Naglibog ko mo katawa ba ko o dili? Katawa lang gud mahal. Respektar ba? Di man gid katawanan mahal uy. Wa gyud lami. Biliban ako ni mo tayo eh. Sikat na magkakaroon sa tong barangay. Mao ba? Ngano nagkaingon mag-aana? Tungod sa imong concern sa mga mananaptay. Ay, kana di ay ang ipasabot ninyo. Teka na kayo ganahan ni Lulo. Kung mauna, hey, pwede na ay kong magpalakaw para kapitan. Pwede kayo, tay. Usab-usab ba kasi mong plano tayo, uy? Sabi usab-usab, oy. Ingon ka na ako sa una. Plano ka mo padagan pagkakapitan. O nya karon, mupalakaw di ay ka? Dili ka mo padagan? Ha? Jago! Ay, salamat, oy. Daghang salamat. Magkatandog kayo sa kasing-kasing ang inyong suporta. Pero kawang lang ng tanan kung di ninyo ipadayag sa inyong baluta. Mao nga kinahanglan nga di lang mo kutob sa pagsinggit sa kong pangaan. Isuwat gid na sa inyong baluta sa adlaw sa eleksyon. Pila! Unsay pila? Unsay inyong ipasabot? Kay maudi ay. Karon pa lang gani nang hatag na ang kapitan og tagsa ka sakong bugas. Aron lang butaran sa mga tao sa maabot na eleksyon. Kung mauna noy. Pangatag sa taggurha ka sa akong bugas. Unsa? Unya, kay Purdoy naman ko, Chris. Ay, kabala ka noy. Kulibahala ni mo. Sorry, mahal nga. Wako ka pananggini mo, pero naloy lang kung nitsago ba. Okay ra mahal, uy. Ning pipila ka buwan nga ng labay. Nagbinutan naman siya ba? Mao nga suportahan lang nato siya. Okay, mahal. Salamat. Salamat kayo ninyo, Crispin, Lia. Wa ko magdahong nga musuporta mo ni tatay sa iyang tinguha nga muserbisyo sa atong barangay. Basta para sa kaayuhan, amo ginasuportahan, Clara. Mao ginaday. Among paningkamutan, day, Clar. Nga mudaog gudis ni Tiago inig eleksyon. Ang siya magkalong. Kurog-kurog magagbayo. Di man kainit, tay. Ngano man ka? Ay. Ida, ikulbaan na siya sa resulta sa eleksyon, uy. Sigurado na ka, tay, uy. Bakit gud mo Crispin? Ikaw lagi mong daog ugma. Dito mga tug. Mga tuog na ta, uy. Tay, katuog na. Oh. Ako yawa Lulo, tug naman. Kulba. Sagdilas tatay diha. Manaka na tanag kay duka na sa kaya ko. Nakam na siya sa tungod sa pultahan, uy. Nay, luoy kita naon, murag iro. Unya, kung imo nang pukaon, di na sa makatug. Sagdilas tatay diha, uy. Hoy, Tiago! Kapitan! Yoo! Kapitan, Tiago! Yo! Yes! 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 Yay! Yay! Tay! Wow! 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 Tay, nga nagod ka? Wow! Ni aw magod ka? Ngano ka, tay? Ako dahil ng inyong amahan. Ay, abe ba na akong inyo kung iro kay dinhira manggug ko ninyo. Di pahigda tungod sa pultahan. Mga tinugong mong dagko. Ay nagkasukulo. Nakadaog bitaw ka. Kapitan naman ka. Ha? Kidaog ko? Kapitan ako? Kapitan! Huwag ka magkamataga pagbanta na ko! Halalo. Nakadaog di ako. Kapitan ako. Kapitan ako. Tay! Pagluluya noy, nidaog na kayo, magluluya kaya. Ikaw mo'y managnaog ron noy, inik atos barangay, ikaw na'y kapitan. Sama ka eh.
Ambot ining tatay, uy. Tidaog na hinuon. Sige tay. Di ka ni ka maning kamot nga malagsik. Lain di mo lingkod pagkakapitan ba? Masulti na si Tiago. Yehe! Sige, tay. Padayon. Lahos sa pagsulti. Sige tay. Okay tay. Duha na kalitra mo nalitok. Bitaw! A og I. Lahos sa ang A og I. O tay, dili tay. Otay! Tay! Tay, kumuhang tay, oy. Gora yung nalitok. Ikompleto ang A, E, I, O, U. Ay, tapalong Sige mo pa, si Karon, tay. Nay. Lahos sa, tay. Sige na, Noy, lausa! Kaya na ni mo, Noy! Dili lang natatabangan si ni Tiago, Mami. Dili lang nak. Kutob sa atong mahimo, likaya nato nga mogamit og powers. Kaya nga naman, Pang-emergency lang gini nato gamiton nak good. di tayo na emergency, Mami. Dili nak. Mao nga pasagdan lang nato sila ng bahina, okay? Okay. Na-overwhelmed na si Noy Tiago sa iyang pagdaog. Maulian na yung pila na kaadlaw. Okay, mahal, pero kung feeling mo nga tabangan siya, tabangan lang, pwede rin magiging kayo, Guds. Crispin, na ay mga doktor. Okay, ikaw. Ikaw ra ba giniingon nga kung pwede lang dili ko manghilabot sa natural nga flow sa dagan sa kinabuhi. Ninyong mga normal nga tao, dili ba? Oo. So, dili ko manghilabot niya. Ikaw bahala, mahal. Okay. Ma, diyan ay makasulti si Lolo. Makasulti pa na siya, Johnson, uy. Kaya kung dili, dili gid siya makalingkod sa pagkakapitan. Sulti na, Lo. Lo. Tay, di ka musulti? Usa ka simana na lang baya, umutake off na unta ka. Musultin ako. Yes! Nakasulti na si Lolo. Nakasulti na ka, tay! Nakasulti na ka, tay! Hala. Tay! Wala naman dyan ka makasulti, Lo. Katong naniyalo ba? Tay! Paningkamot sad ba? Naningkamot bitaw ko. Yes! Nakasulti sa balik, ma. Sige pa, tay! Sulti paglain, tay! Pag-practice na lang! Para sa imo niyang speech! Sige, Lo. Mag-practice, Lo. Wala magitigali kay paglaom, tay! Ambot ana. Makalingkod ba dyan sa tatay pagkakapitan, no? Ano guna siyang daog, hindi ko siya makalingkod. Pwede naman ka mo parok, Tati. Paparok ka na lang siya. Ako ang magunak. Dito, kanang kuanak, dito kang mami ni mo, ha? Tabangi ito sa mami ni mo sa kusina, ka. Okay. Si Aw sila ng anak ni mo pinda? Bitaw, sisiawgi ka ng bata. Ay, lawgawa dyan ang sis. Uy, wap ayun din na mawa. Huwag tanga una ng pen. Ah. Ambot, uy. Murag dawad mo ko paglaom ni tatay. Pwedeng makiksulti niya, Clara?
Pwede raman. Sudla lang. Naaraman na siya sa sala. Okay. Oh, Hi, Noy. Luoya giday ni mo sa. Maglisod na giday ka pagsulti. Di na giday ka mahimong kapitan, Noy. Ay, kaanogon sa imong pagdaog, oy. O kaanogon sa imong kwarta nga mo'y gigamit para isuborno sa mga tao aron nang gid mo daog ka. Pero okay na tong kwarta, Noy. Ang pait, ikaw mismo. Dili ka maka-enjoy sa imong kadaogan. Panahon na unta ni nga mo shine ka. Makaminggol ka na unta og mga sikat nga mga tao, mga dagkong politiko, mga mayor, mga congressman, senador og presidente pagani. Unya dugokon pagid unta kag mga babay. Kana, Noy. Kanang pagsigas imong mata, mao na lang gi imong mahimo labi nag magisgot og babay. Ay, chance na unta nini mo nga maminyo kag usab, Noy. Pero unsaon ta man, dili naman ka makasulti. Maning. Sige, Noy. Sige, paring kamot ka nga makasulti ka, Noy. Na, kanang sulti nga klaro, Noy. Oo, lagi. Maning kamot ko. Yay! Maning kamot ko. Okay. Okay, ha? O karon, doon ako itudlo nimo. Nagunsa man sila sa sud? Oh my God! Ngano man ang tatay? Ngano nagkamang man siya? Diyon sa na ni mas tatay? Diyon sa na ni mo? Ayaw, aray! Ayaw, aray! Aray! Dito magpadapat, oy! Ngano magka? Ha? Makasulti na ka, tay? Kagitabangan magkong liya. Noy, padayon na lang itong akong gitudlo ni mga exercise, ha? Ay, Lea. Salamat kaayo, ha? Uy, sa pa yan, Noy. Sige. Uy, pagsuri dito, Clara, oy. Pagsuri. Wala naman siya. Mapagani paggawas. Wala lagi, tay. Tanawa, oh. Uy, kadali kong lawagtang. Murang mag-magic. Okay na ito yung gibuhat, man. At least, dili klaro nga gigamitan mo powers. Yes, mahal. At least, doon ay effort gikan mismo niya. Dili kay ka ng muragid og magic nga mudawat lang siya glimpyo ba? Okay, mahal, di lang gid ko magbuot ni mo. Di lang gid ko magbuot. Actually, wa man ka magbuot, mahal. Pero, doon na lang gid usahay nga, mo-demand ka nga dili tuyoon ba? Kana tungod sa imong tinguha nga, madali pagkasulbad ang problema. Yes, mahal. Thank you for your understanding, mahal. So, wala ka ma-stress? Medyo naiban na nagamay. Gamay ra? Alangan, dili ba lalim ma-stress ka sa mga butang nga dili damhang may tabo. Sungugon pagid ka kay kanapag yung panahon nga digid unta angay may tabo. Ang wa damhang may tabo pero may tabo gyud. Nga digid unta angay muray sa tuyoon nga kanang mapraning ka nga way makatabang nimo kay tuas layo ang pwede mo tabang unya maratol pagid ka maratol kag maayo kay digid noon ka kamauon sa buhaton nga kuwang na lang sa imong pagbustak nga dili yung angay ibustak ang kuwang na lang imong iparok imong pero di sad nimo iparok kay maunsa sa dunya kanya minom na lang kag tubig unya masudipan ka kay wa nimo mayo ang pagtuon kay narato na lagi kag mayo nga wa gyud ka magadimao paita. Naunsa ka, mahal? Mbot ay, naunsa ko. Inom sag tubig kaw, kay murag wa pa man ka mauli eh. Pero pag hinahinay ha, kay basig masud ipansad unya ka. Okay, mahal. Ugma na dyan ang gabi sa mga gabi, tay.
Nag-anam ka na sa imong speech? Ay, sobra pas andam. Basta kalma lang yun, tay, ha? Ayaw nagkaratol at tubangan sa mga tao. Aw, di na kong maratol, eh. Gituloan na kong liya unsay buhaton kung ugaling maratol na sad ko. Friends na yun mong Liya, ha? Oo, eh. Utang na ko niya ang akong pagkalitok og balik. Basta kay ugma, tay. Ikaw na ginoon niya ang pinakasikat sa tanang kapitan. Mahal. Unya ng gabi ang pasalamat ni Noy Tiago sa mga tao nga misuporta niya. Sure tong kita mo provide sa pagkaon sa mga taong manambong, mahal? Oh, mahal, uy. Nara may caterer ba? So, ay problema? Lami ang pagkaon ang akong gi-order. Aron sigurado nga maminaw gid ang mga tao sa speech ni Noy Tiago, mahal. Ha? Si connect? Ako nang gipasabot daan si Clara nga mag-una ang speech ni Noy Tiago. Una ang panihapon. Aron dili gid sila manglakaw ba? Kay kung mag-una ang kaon, sigurado gid nga wa nay maminaw niya. Brilliant idea. O mga kabarangay, nakita na dyan ninyo ka na mga lamian kayong pagkaon nga naa sa naglaray nga lamisa. Maunay atong sawaan karon, human sa speech sa atong bag-ong kapitan nga si Tatay Tiago. Human sa iya unyang maanindot nga speech, mangaon dayon kita. Oh? Nakapanimaho na mo? Humot kayo ang mga pagkaon ug lami na kayong ikaon. Jutay, pasensya lang, jutay. Ni ano rin si tatay? Oh, di ba? Ni ano dyan siya, oh? Hi, guys! Oh! Pakpang mga singa, pakpang! Hey! Guys, what's up? Nahibaw ko nga gipanggutom na mo. Ang mga mata sa kadaghanan wa diri nako kundili naas mga naglaray nga lamisa nga napuno sa mga lamiang pagkaon nga nagdagyog kamher ang kahumot. Pasalamatan nato ang sponsor anang mga pagkaon nga lami kayo nga sila si Crispin og Lia. Pakpak! Pasalamatan sad nato ang Speech na kay kanon na kayong mga tao. Oo, ikinit lang kayo, bud. Magpasalamat na ko ninyo mga higala. Speech na diya, Kap! Speech na mo paalang mo pa! O lagi. Mo speech na kuhuman sa usa ka awit nga akong ihalad ninyo. Mukanta pa rin ka, tay. Ayaw na lang, uy. Tay, ayaw na nagkanta, uy. Ay mo pagbuot. Speech na diritso. Okay mga higala. Mukanta pa ang bag-o na tong kapitan. O atong pagbigyan, ha? Asa may duyog ni mo? Wali duyog kayo, eh. Tonight, I gave the greatest performance of my life that I was flying. Bati. Tay, speech na lagi, tay. Kabati. Pinaglagot ang mga tao, oh. Di man ko ninyo pakantahon. Oy, sige, masayaw na lang ko. Speech lagi, speech! Na. Tay, diretso lang speech lagi, tay. Naunsa mo ka. O, sige, Lagot sige. na mga tao. Karas bago na kayo sa lamisa ang mga dagway. Sige, mo speech na ko. Sa buka, biyay ni, oy. Ako, mga tagi-barangay, maayong gabi kaninyong tanan. May gabi! May gabi! Hey! Ako isa ninyo nga bisan unsang orasa pwede ra gid kong manuktok sa bay aron pangayoon ang akong serbisyo. Ha? O Kawasan ni makalao Chaco, mo Ingong sa akong bubo ng pagsserbisyo speech, nga taas man lagi. anay. Kinasing-kasing. Tuman na, uy. Ha? Patuyang naman sa ni Dili Tiago, pakitang eh. tao lamang. Imanay gina ninyo. Ah, Ha? ora mo na yung gisulti Ora balik-balik. yun ay akong ikapasalig Ilig-ilig ko ninyo. aron mo taas man. Unsa man? Pahulungon na nato. Ayaw mo pagpanuko. Paunungan na, mami. Okay. Akong isa ninyo nga
oras, tatay? Patay, tukar na sad. Patay! Di na mabugong ang mga tao. Gutom na lagi na sila. Gutom na gani. Ako kagani, gutom na kayo. Dali na. Uy, gara, huwag daw, gara. Pamiya mo, magpanaw, huwag ako, uy. Wa mo'y mga batasan. Anak mo's bugasan. Inyo nang gibiyaan gabi eh. Sorry, cute tay. Unsaon masag ay gutom lang gud kaayo. Dubli-dubli na gutom akong pananaw. Laruhan ay mong dubli-dubli nga pananaw, Clara, ha? Tungod sa kagutom ba? Ako, yun, kay pangpaong ng pananaw. Bisag mag-unsa pa na inyong pananaw eh. Wagin unta ko ninyo biyae kay luoy kay ko eh. Naglisod pa kong surti niya, ni kaging pagyud ko. Kaya nagpadala, masagas imong karatol. Dili ba gainan ka naman ni Leah? Gadi ka magpadas imong karatol? Wa man siya mo ingon nga di ko magpadas karator. Doon na ra siya gitudlo nga teknik kung maratol na ko. Unsa ganin ang teknika, tay? Wa pa gani mo ipakita na mo. Ingani ragod. Tay, idiway walang gilas kilid? Oh. Uy, mo ba? Unya dire po speakers kayo. Puli-puli na. Unya inig kahuman, muhapa nga pinadiwalwal gihapos dila. Puli-puli gihapon sa isig kakilid. O niya, effective gud, tay. Kung di pa effective, baka sulti baka kong balik ron. Diin sa kanakat uning liyas, ha? Kuhan, mahal. Ay, ako rago to, mahal. Aron lang gid na sa buhaton ba? Ay, tingalig. Sunod ang ubang mga tao kay kasuway na may prehas ni Tiago. Kaya nagtuo sila nga tinuon na. Muna sa man, ha? Aw, naara na nila. May tago na yung problema si Tiago, eh. Aron, makasilbisyo na tugtarong sa itong barangay. Sa man, unsay tan-aw ni mo ni Taritiago isi barangay Captain Pin? Okay raman, sis. Di, di pa utang da. Kwarta yung tanga kay pautangon tika. Okay. So far noon, mayroong feedback ang mga tao sa pagsilbisyo ni Tiago. Kapitan Tiago, day. So far, yan magituman niya mga saan. Bitaw, wag gani ko makatuo. Abi na ko, atik-atik rato niya. May tagilim mausap. Kung mausap man, kanang paras kayuhan. Oh, palidaan na nga to. Unsa de kalo? Sige kag pangaot mo. Gikatlan o gikatlan. Ano man? Ay abot gano ni. Katulag yun. Ay katul kayo. Ay, ano man ka? Ay nangatol lagi ko. Tibok lawas yun. Bebe, tanawon ko na na to. Okay. Agoy. Ano problema imong panit? Ay. Ang agir gagis kinautan ang may markas imong panit, tay. Ha? Junjun! Dali una! Ano man pa? Tay. Allergic pa gas pagkaon, murag di man, diba? Clara, Ha? ato-ato na niya. Unsa man? Nangatol ko kay di na nako mag-take ang pagbinuutan. Unsa? Muna tinuod. Labi na nga naanay budget para sa mga projects barangay. Kalami namang niyong ipangurakot. Oh, uy, tay. Ayaw lang una, tay, ha? Kay bago pa rin ba kaayo ka? Ay na, Ibantayan pa kas mga tao. Mabitaw, nagpugong lang ko. Maoning nangatol kog maayo. Kaluoy sa mo, tay, uy. Sige lang, tay. Antusa lang una, ha? Makapangurakot lagi kas tamang panahon. Mahal? Kini bang atong mga pinalit ba? Para man i-donate sa barangay, no? Oo, para sa pangatag ni Kapitan sa mga tao nga doon ay mga ayo niya. Dili man sa pag-unsa Crispin, ha? Pero sa akong opinion ba? Unsa man, mahal, ha? Dili ni dinaw, ha? Oo, ha? Pero murag, dili man maayo nga magsigilan tag panghatag. Ha? Mustap lang una taghatag sa barangay, mahal.
Mahal, unsay, ano? Ambot unsaon ako pagpasabot nimo. Sa pagkakaroon, good, ang naa sa atong focus maulang ang barangay, ang kaayuhan sa barangay, ang atong mahimo para sa atong mga katagi barangay. Bautan din na, mahal? Dili man. Pero, ato namang kung gihungit ang tanan. Pwedeng maghuwat lang ta nga pangayuan, mahal. Kuan? Ang ako magong concern, mahal, wa na tayong mga plano para sa atong kaugalingon, para sa atong anak, para sa atong pamilya. Sa may atong planon, mahal, na naman ko ang tanan. Mao gani, naana nato ang tanan. Mao lagi, so wanay angay planohon. Mao nga, ang uban atong naon. Ug mas nindot nga ipaagin to sa barangay ron makatabang po si Kapitan Tiago nga mopalambo sa niya ang barangay ug matarong pag niya ang pagsiblisyo nga dili siya maglisod kay nay mo suporta niya. Unsam kay problema, mahal? Unya na ta mag-istorya. Abot ta tao. Mahal, lipay kini si Tiago, di ba? Nya iya itong ipanghatag nga itong ipanalit sa mga naginala sa itong barangay. Ano mo ka? Mupahuway sa ako, Crispin. Ayaw kong istorbo ha. Gisapot ka, mahal? Awa man! Mura lagi ka gisapot. Wa lagi. Di makakasabot, oy. Sorry. Sige, di problema, mahal. Pwede mo lang kong sultihan? Okay. Sultihan di kas tinuod, ha? Na-board naman, good ko. Ha? Na-board ko sa atong kinabuhi nga naanan nato ang tanan. Wa tay problema sa kwarta. Tanan natong gikinahanglan naa dayon. Sure, oy. Anas, Crispin. Gusto sa ko makasuway og kinabuhi, oy, nga kanang manginahanglan ta. Kanang kita sa manghangyo. Kanang kita sa tabangan. Wa mo ko makasuway, ana. Mao nga gusto kong masuway. In short, gusto kong makasuway og kinabuhi sa pobre. Wabi ako mag-joke. Naibaw ka ba na imong gipanulti, mahal? Gusto gani kong musuway anang kinabuhi, ah. Kato kong kinabuhi ni mo sa una. Gusto kong musuway ato, Crispin. Wa ka may baw. Unsay imong gipangandoy. Gusto gani kong musuway aron mahibaw ko. Ay, binuang diya Basilia, oy. Basilika. Wa ko magbinuang, Crispin, ha? Seryoso ko. Ayaw kong talikdigod. Ay, kuan. Wa ko may baw unsa imong gipanulti. Nahibaw lagi ko. Og seryoso ko. Dili lalim akong giagian, Basilika. Basilia. Dili lalim nga magpuyo sa kalisod. Di lalim nga way sud ang tiyan. Tungod sa gugutom kay way kapalit o pagkaon. Di lalim nga way sud ang bulsa bisag piso lang. Sorry. Pero nakahukom na ko. Unsay? Nalimot ka nga may powers ko? Pres, sa gusto ni mong sa dili. Ayaw gahiaim mo, Basilia. Imo kong gisingkahan? Okay, nagpatuyon ka sa mong gibati. Hilas na kayo kamsultera. Hilas kayo ka. Kadagang tao nangandoy ng kinabuhi, ah. Kadagang tao na minaw na tuog hilom nga nangandoy unta nga tinuod si Goldie. Aron ilang waman ki. Usuway sa sila buhay problema sa kwarta. Nga sa oras ng tingbayad sa kurinti, makabayad sila sa sakto. Ug dili maputlan. Nga inig-abot sa bayranan sa tubig, makabayad din sila. Nga inig-tigbayad sa eskulahan, makabayad din sila. Nga inig-paningil sa bahay, makahatag din sila. Nga inig-pangayo silang anak kung pagkaon, may pagkaon din sila. Nga kung may masakit sa ilang pamilya, makadagan din sila doktor aron magpatambal. Muna'y gamit sa kwarta ba sila? Ingon anak, importante ang kwarta sa mga nanginanganglan ba sila? Munang gusto ko matabang kay di lalim ang mga. Di lalim. Di lalim nga muhangyo ka nga bisan sa mga tao nga imong gituan nga maoy makatabang nimo. Mutalikod. Mupalibad kay doon nasab sila ikaw galingon nga mga panginahanglan. Wa kay memo. Gawas sa paghilak na lang sa hilom. Sa pag-ampo ug papangayo. Ug milagro gikan sa langit. Ug mo na natapon ako.
Mo ni tabo na ko nga di na ko gustong may tabo. Unya sa akong pamilya. Pasensya na, Crispin. Pero gusto na kong suwayan ka ng tanan ni mong gisulti. Sorry. Oh, Unsa ron? Ma! May mga tao sa ilang Nura. Kinsa ba mga tawhanan, anak? Ato tama, nagkilakpeto si Nura. Unsa? tuman di siya ang gusto. Crispin? Crispin? Clara? Kinsa day ito? Unsa day na? Taga-korte to. Nakatud ining court order. Court order? Sa unsa man ha? Iba-freeze tanan akong kwarta o properties. Unsa? Nga naman, sa bagay tabo, Ambot. Wasi ko mahibaw tay. Murag, di pa mature, di makiksulti si Crispin, uy. Kakalit ba ini? Nanawagan ni si Siso. Di pa close na sab ko no ang Villa Miraluna. Ilan, kakalit ba ini hitabo, Sige ta na. Mamahawa na ta din eh. Di ba naaman sa court order nga karon dayon ta mamahawa? Og wa tay madabisan unsa gawas lang sa mga personal natong gamit? Asa naman tamo puyo, Mami? Oh, bahala na. Daddy! Agad lang kita sa mong inahan, anak. Yan ang pagbuot. Imo din powers, Mami? Suspended ang akong power snack. Way mayay ba sila, ha? Imo gining gusto. Wa gyud mayay. Sige na. Tana, manggawas na ta. Kay kung niapa ta dinhi sa ilang pagbalik ugma, ipadako be ta. Di ka kamusuway sa kinabuhi sa pinireso? Basing gusto ka na. Oh, di lang. Sige na, tana na. Manggawas na ta. Crispin! Crispin! Ay, kung gusto mo, tripula mo na mo. Naapa man may bakanting kwarto. Dili lang makeup. Salamat lang. Sa amo lang likod. Napa may space. Pwede rin mo magtukod o gamayng bahay diha. Ayaw lang mo puyo sa layo. Di namin magkadawa ni Nura. Mami, sa ila lang tang likod maghimo og house. Saman, di gyapon ka? Nganong poy naman tatati? Di ka po na may mami sa kinimbuhing rich, anak. Asa ti ay siya? Ito ni kuyog ni Clara, nangumpra. Gutom na kaayo ko. Mauna ni Ron. Buwagi ko'y kwarta, anak. Yang gipang wagtang suot sa kong pitaka. Binala ko 10 pesos. Gutuman na, uy. Mau ginigiblak ka na eh. Okay ron tatong kami lang. Nanong gud ka, anak? Di gid unta ko gustong makasuway kagapait, anak. Labi na ako kagutom. Mag-magic lang ko, tati, uy. Mag-magic kog food. Ano pa kay Powers? Wari ko ang mami ni mo. Wa. Sure eh. Wa, laki. Awa ha. Himuon na kumpan ang bato ha. Hala. Nahimuto ng panang bato. Da, napalaki ko'y powers. Shhh! Ay, sapa. Dunggan ang mami ni mo. Okay. Sige
Tati, kumusta ba ni Mami? Ato ining sa Tati. Okay. Nana siya, paano dyan din eh. Makita ning pan, Tati. Uri, bala. Ikaw lang diya. Dawata ako mga dao, Crispin. Kaya niya eh. Gutom, Snora. Kung lagi palitan og pan. Ibili pa mo kang 10 pesos sa kumpitaka. Oh, daghan man og gipamalit si Clara. Giapilan ta niya. Gipalitan man ganitag stove nga panguling oh. Maro ginigipalit na to. O siya mo palit bisag stove, bisag singgo lang. O di ba, rice cooker man lang. Kamaayo na ana Naapa man sa kuno sila yung mga kaldero nga panguling og kaha. Ihatag ra kuno to niya nato. Ihato to niya ron taod-taod. Okay ka sa? Kaya mura nung kagadwa-dwa. Ingon ani din ning uling nga stove? Dugay kayo makaluto? Ay, hindi na ang stove ang problema yung uling. Tingalig di kayo uga, kaya hinay yung suga. Uy, unsa pa ditong oras sa ini makaluto og sudan? Wa pa man maluto ang kanon ini. Ano, kigutom na ka? Gunta, ganun sa maluto ang kanon. Imo bitaw ni gusto. Gamitan ang una ninyo kining rechargeable nga suga. Dala man ni electric fan. Looy kayo ang bata nga. Naanad og aircon. Inya ni kalit lang kayo ani. Ano sa ginitabo di ay? Pasensya na si Sa, pero di pa ko gusto mag-iskot ron. Okay. Sige. Biyaan lang ko na tika. Okay. Kung doon ako'y matabang ha, kung doon ako'y mga kinahanglan, sultiin lang ko. Salamat. Good night, Pen. Good night, sis. Crispin? Sorry Crispin ha. Nahibawgit kong wa ka malipay ini. Kaya mo ka ba sila? Kaya mama niyo mo gusto. Pero atong anak lagi. Sige lang. Maka-adjust na siya. Gusto sa kong makasuway sa ini nga kinabuhi aron dili siya maanad lang sa kinabuhing haruhay. Sa to ba? Magdugay pa gid tayo ini? Mao pa gani atong pagsugod. Sige. Enjoy lang. Kay mama niyo mong gusto. Nga naman ka. Abi na ko, katugon na ka. Hindi ko katugo eh. Sige ra ko guna ako na nilang Crispin. Nga naman, nabala ka kasi ilang kapikatug? Tawgon na to. Ano na to katulgon? Ayaw, uy. Mas maayo nga. Ingon anak ilang kahintang. Ha? Kay wow kasi so? Nindot kayo nga kung feeling ganina nga nagkuyog mi ni Lia sa pagpangumpra. Ha? Kana bitang feeling nga mas superior ka kaniya? Kana bang mirisi niya? Tay pa. Wa ko kasabot nimo. Gaya sa mo kasabot, uy. Di ba, kabit ra magyun na siyang Crispin kung hunaon? Mas mirisi niya. Nga naglisod karon ng ilang kahimtang. Naunsa mga Clara, oy. Sila si Crispin og Nora ang hunaa. Di magyuntas lamang yung ani ba? Hantod ka rin sa aday ka na. Kitingan ibig magsige na lang taghatag anak nila. Di sa na pwede nga forever, oy. Teka, nagpinakan ako sa lamak eh. Karabong kasuway balik yan eh. Hey, nadaot nun akong malartista na skinda. Tati. Uy, anak, nagmatam lagi ka. Wa ka makatuog tarong? Nakatug man. Wa kay pilakan sa lamok? Wa man. Ako, nagkan kayo. Hala. Mayo kayo, wa ka paakas lamok. Ako man silang kiingnan nga di ko pa akon. Mga ko nila pa aka. Ila lang kong gipantayan. Naya lagi nagtingog ni mo, madunggan kang mamin mo. Natuog pa man gud siya dati. Nagkagok ka ni.
Nagkawa ng inahan ni mo eh. Lahi kayong tripping. Gidamay pa kita. Wa na kita dekoy tati. Wala gid baby girl. Ay magiwag tanggod. Baga gito akong pitaka. Wag tang man niya. Mangayo na nari quality tati. Oh, Naari si Mayong quality. pagpaminaw sa Lex. Mangayo ta niya tati. ha? Uy, patikuha na siguro di kayo tingali magkita ng mami ni mo. Murag, nalimot ra ba siya anak? Iwang ta mag-iskot. O sige, tako una ko ti ha. Tako na ka na ko ha. Bye. Crispin? Tramata na yung inahan ko, apay. Naarami sa gawas, mami. Ganina na mo nagmata? Oh, mami. Patay pamahaw. Usahan mo na tiro, nato ni Ron, ha? Ha? Saman, mo palit taog pan, ug kape, mo ko'y kwarta. Ganahan ko mukhaon og hotdog og egg. Mao na kong gingon ni mo. May tato gibinlan ako ni mo para gasto ba? Wa man gyud. Gisiruhan gid ni mo akong pitaka. Mohang yun ata nila ni Clara. Pin. Good Ah? morning. Uy, Naay tatay. unsa man na sis, ha? Wan, kining mahaw ninyo. Paani siya og kape. Wayat. Kana lang una inday ha. Sis, unsaon na nini mo among kape, sis? Nga wa man may init tubig. Ha? Oh. Kining wa sa day mo'y tubig Ay, na. okay ra, okay. Okay ra. Mag-init na may tubig. Sige, sige. Diyan sa mo ha kay sayo ko ron. Isugo ra mo kung tatay ko, kay bawa na ka. Salamat, sis. Sis. Sige, Pin. May sapayan, Pin. Yeah, adre ko ha. Kaikog pan. Ano mo ka? Ambot. Ay, kadiyot ha. Mag-init kong tubig. Ay, hala. Wa man dito gripo, no? Ngayon sa tubig nila. Pwede ikay mangayo, Crispin? Ikaw lang. Gusto ka mga suway nga mangayo, di ba? Iki pangayo.